Hi guys, welcome back to my YouTube channel Pobring Buholano Vlog. So karon guys, dugay tawo ka video no kay tungod kay bisita da wa tayo nga mag-vlog. So karon bawi ta kay dugay tawo ka upload og video. Diya ta karon sa mundo kay maglukuha ko sa baka. So diya ta mo to guys una. Murag na late na gitag kuha kay udto na mo gado da mga alas 8 na siguro, as 9. Init na. Lit-lit ron. Ipata mo adto na magkaon sa tag di may bungag mangga dahil likod. So magkaon sa da. Di arag mangga ya. Ngawat ta. Nagmay pagada pero lami ni kanon kay di aslong. Atong inos-nos kay tagok. Ito siyang kuha ko sa ada rin mo. Ilang anak ra po di dadto nate. Ngita eh. Diyan na. So ato nang hukot sa lubi. Wa na to video dato ikuwas mo to kay inita. Wala to ag baka to. Ito na pong kuwag usada dari. So di arag usano di Dasa mong likod na silong na gusa. So karon kay kumanatag kuhag baka sa muuli na ta. Ito kaldong. Ito kaldong. Iyo kag dagat dong. Ngitar tag isda oy. Miko. Unsa na ko ha? Miko. Unsa may na Miko? Miko? Miko unsa na? Video ban. Sa may Ayo pag nga ay dito. Ayo lang dito. Hindi